krus, namatay siya, gilubong dayon sa ikatulog adlaw, nabanhaw siya dayon ning kayab. Iyang ikaduhang pagkahimo mao ang unang Korinto 15:45 nga nagingon, ang katapusang Adam nahimong espiritu nga taghatag o kinabuhi. So, unang pagkahimo niya sa 1:14 nahimong unod. Unya, pag-uman sa process, nahimo na siyang espiritu nga taghatag sa kinabuhi. So, mga igsoon, ang pulong espiritu, gikan siya sa pulong pneuma sa Griego, nga nagpasabot og hangin. So, inana ang paghubad sa pulong espiritu. No? Kaya atong ginuhuman sa process, nahimo naman siyang espiritu. Dili lang basta kay espiritu, kundi espiritu nga taghatag sa kinabuhi. So, doon ay sumpay para asa di ay di. So, mga igsoon, mga higala, matingala ta. Kung ang sulpad sa atong mga sala, pagkalansang ras sa atong Ginoo. Anong gikinahanglan pamaniyang mahimong espiritu nga taghatag sa kinabuhi? Nga kung sala lang ang isgutan, okay na itong pagkalansang niya sa krus, pero anong nabanhaw pa man siya? Anong nahimo pa man siya ang espiritu nga taghatag sa kinabuhi? Tungod di ay mga igsoon, mga higala, bukod sa Dios nga ipaambit ang iyang kinabuhi nganhi kanato igsoon higala. So dinigingon sanglit espiritong taghatag og kinabuhi naman kining espirituha. Gipaambit niya ang Dios ug ang kinabuhi niya nganha sa iyang mga magtutuo. So, ipaambit pa rin niya ang iyang justo nga kinabuhi nganhi kanato mga magtutuo. Busa ang unang Juan 5:12 nang ingon, kadtong nakabaton sa anak dunay kinabuhi. Kadtong wala makabaton sa anak sa Dios, walay kinabuhi. So actually, ang kinabuhi nga gisgutan sa basahon sa unang Juan 5:12 mao ang kinabuhi sa Dios. Kung kita karon nga mga tao nakabaton na ta sa kinabuhi sa anak sa Dios, panlantaw sa Dios, dunay kinabuhi. Buhi ta kung nabatunan nato ang kinabuhi sa Dios. Apan kadtong wala makabaton sa anak sa Dios, walay kinabuhi. So duna di ay taong nakabaton sa kinabuhi sa Dios, ug duna po'y taong wala makabaton sa kinabuhi sa Dios. Wala kung wala ta makabaton sa kinabuhi sa Dios, panlantaw sa Dios, wala tay kinabuhi. So nagpasabot kung sa pulong walay kinabuhi sa laing pinulungan, patay. So kung di ay nato mabatunan ang kinabuhi sa Dios sarong panahon na, siguro panlantaw sa tao, buhi man ta kay istorya doon, maglakaw-lakaw, manabaho. Pero mga igsoon, panlantaw sa Dios. Kung di nato mabatunan ang kinabuhi sa anak sa Dios, wala tay kinabuhi panlantaw sa Dios. Busa igsoon ni gala, usani kapag dasi gani ka nato mabuod sa Dios, nga batunan nato